Santo. Amen. Ang grasya ng Panginoong Jesucristo, gaguma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Sa amin. Mga igsoon ni Kristo, ano kita karon sa ikanapulog siya nga Domingo sulod sa tuig. Ug aramanan kita sa pagsaolo sa Santos na Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Mag-angko. Makagahong mabuhay ng Diyos, ang imong espiritu mo ay naghimo ka namo nga mga anak, nga sa dakong pagsalig ng tawag kanimo kamahan. Lugang ang imong espiritu sa hukma dinhi ka namo, o dala kami na nasa langit ang isaad na kapili. Kini among pangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi bahariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Magbasa gikan sa usapan sa kaalam ni Solomon. Apan ang mga among mga kapulangan, gimahibalo ng daan unsa ang hitabo iadtong gabi una. Aron malipay sila ug malasig sa pagsalig diha sa imong mga saan ug ilang. Ang imong katawhan nahibalo nga imong iwason ang matarong nga nasod ug ang imong lagawon ang ilang mga kaaway. Mga sabuhan, islutan mo ang among mga kaaway o ibuhatan mo kami sa nanayaong tungo sa magtawag ka namo nga anha kanimo. Sulod iinit talang panahon, ang may itong mga tao gikan iinit matarong nga nasod sa tago, naghalad o mga sakripisyo, nagsinaaray sa usag-usag. Ngayon mapingan ang balaod sa Diyos o mag-inapitay sila sa mga panalangin o mga peligro. Nagawin sila iadtong karaan ng maawit sa pagdaling. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang
Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang kaulugan sa pagtuo mao nga may pagsalig kita sa kautang nga aton gilauman ug dili nato makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tawo sa karaang panahon gikahigug-an sa Dios. Tungod sa pagtuo misugod si Abraham sa diha gipaadto siya sa Dios sa usa ka nasod nga gisaad sa Dios nga ihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kaugalingon, bisan wala siya masayon asal siya paingon. Pinaagi sa pagtuo gipuyo sa nasod nga gisaad sa Dios kaniya, sama nga siya usa ka langyaw. Nagpuyo siya sa mga tulda ingon Isa ug ni Jacob, nga narawat sa samang saan gikan sa Dios. Kanapaabot si Abraham sa syudad nga ang Diyos mismo mao iyang laraw ug nagtukod. Ang syudad kansa mga sumaranan dili ngayon mapukan. Tungod sa pagtuo nahimo si Abraham nga usa ka mahal, bisan tuod tigulang na siya kaayo ug si Sarah dili makapanangkon. Misalig siya ang tumanong sa Diyos ang iyang saan, bisan siya daw patay na gayon. Mitungha gikan ni tawhana ang mga kaliwat na sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan. Ingon kadaghan sa dili maisip nga mga banal sa kabaybayonan. Nangamatay silang tanan diha sa pagtuo. Wala silang kadawat sa mga utang nga gisaad sa Dios. Apan bisan kayo pa kayo, nakita na nila kini ug gahinumong nila sa layag na sila mga langyaw o mga lumuloong dili sa kalibutan. Kadtong magsulti sa imong nagpahayag sa matinaw, nga nakita sila og sa kanasod nga ilang kaugalingon. Wala nila magunahuna sa nasod nga ilang gibiyaan, kung mahuna pa sila niini, makapauli unta sila. Hinunuan, ipangandun nila ang limang maayong nasod, alang itong nasod, busa wala ikaulaw sa Diyos, ni sila mamila kanila ng ilang Diyos. Kaya andaw at sila sa kasyudad alang nila, tungod sa pagtuo, nakahimo si Abraham paghalad sa iyang anak na si Isaac, sa diha gisulayan siya sa Diyos. Si Abraham mao ang isaaran sa Diyos, apan andam siya sa paghalad sa iyang butong anak, nga ingon halad sinuno. Giingnan siya sa Diyos, pinaagi kang Isaac makabaton kang mga kaliwat. Nagatuo si Abraham nga makahimo ang Diyos pagbanhaw ng Isaac. Busa, limuta ang idawat ni Abraham si Isaac ikan sa kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manakan ninyo. Nasa kalim, Pagpasagikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. mayroon ikaw o Ginoo. Pag-andam kamo sa bisan unsay mudangan, baksi o hugot ang inyong mga bisti diha sa hawa, o dagkuti ang inyong mga suga, sama ang mga sulugon na nagmula sa pagbali sa ilang agalon, gikan sa kumpira sa kasal. Inikabot niya o inituktok ang lihandayon nila ang hutahan. Bulahan katong mga sulugon nga makaplagan sa ilang agalon na nagtukaw o nag-andam. Sultihan ko kamo nga magbago siya. Palingkuron sila sa kananong silbihan niya.
O bulaan sila kung hikaplagan niya nga andam, bisan po mabot siya sa kumang gapili o kanlaw na, o dimati kini. Kung naibalo pa ang pagbalay, kano sa mabot ang kawatan, diligid siya butugot nga lungkabon sa kawatan ng iyang balay. Busa kamo, kinahanglan mangandam, kaya nga sa tao mabot sa takna nga wala siya paabutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong gabi sa tanan. Isa sa founding fathers sa Amerika nga ginganlan og Benjamin Franklin naghatag mensahe siya katawhan siya ng ilo. By failing to prepare, you are preparing to fail. Ang tao nga napakiya sa pagpangandam, nangandam siya sa iyang kapakyasan. Mura bitaw siya og duha o pulong, bali-bali sa mga pulong, pero kung ato ang pamalandungan, kini naghisgot may tungod sa atong kinabuhi, may tungod sa pagpangandam. Ang ato Ebanghelyo karon dili man nang hadlok ang Ginoo, kundi siya nagpahimangno kanato. Tungod kay sa sinugdanan sa Ebanghelyo, napahinungdong ba siya? Ayaw kahadlok, gamay kanon. Ay ang inyong amahan may buot sa paghatag kaninyo sa gingharian. Ang gingharian sa Dios sama sa ka pukot nga masulod ang tanan. Pero dili mo ipasabot nga nakasulod na ka, ikaw padayonon. Kung sa may requirements alang sa gingharian sa Dios, dapat kita nangandam. Sa mabot sa usa ka estudyante na sayod ka maduna mo i-test ugma. Pero karon naglaag ka katibok adlaw, wala ka magtuon. Unsa may imong ipaabot? Nagpaabot ka og putlog, itlog, or gamay na score. Ang usa ka maestra o maestro nga wala man lamang mabasa sa learning content or learning competency sa iyahang lesson, ngadto sunod sa iyahang classroom kung sa may buhaton, magkang na ko sa buhaton ang karon na wala man makapanganda. Ang tao nga buot na musulod sa langit, pero wala manganda, makasulod ba kita? Yan ito bitaw katanong ka ko, nag-isgot di ka po mitungod sa anatomy sa ilong. Kung tanong ko nga pwede masiguro ang tao wala ilong sa mabot ni Lord Voldemort, baka naman na siya ang tutangan, wala may ilong. Sa mabot sa mga langgam, wala nga sa ilong, baka naman na. Unang tanong ko sa kumaisla sa una, nanong nga ang ilong sa mga Pilipino kay mga lupo ng kayo, kumpara lang ko sa ilong sa mga Amerikano, kung ilong sa mga Italian. Nung tanong ko, ano man agad mang ilong? Ingon siya nga, sa sinugdanan ng gulo sa kabuhat sa tao, wala ba yung ilong ang tao? Pero nakalisan ang Ginoo, paghatag ng ilong, ingon siya sa mga katauhan, matakamubutag sa iyo, alas 5, kay magulang ng ilong. Putod sa niyuhang masaw, iniyuhan na. Ang mga Amerikano daw nagpa-alarm kung alas 3 pa lang sa kadlaw para dili sila na late. Ang mga Italian wala din matulog. Nagtutaw sila kaya napaabot sila ng alas 3 para makapili sila sa unod na ilong. Pero ang mga Pilipino sa man, pag mataog alas 5, sayo pa man, litinit pa man, na lang 5 minutes sa. Pagkataon-taon, sayo pa man, amahaw sa ako. Pagkataon-taon, sayo pa man, magtalitawis ako sa mong silingan. Pag-abot na ito sa giuwanan ng ilong, sa initabo, napulos na, pinilian ang nahabilin. Kinahuman na makuhan, hindi pa pinilian. Mga natumban pag yun sa mga Amerikano o sa mga Italian. Muna nga, wala na milaing nahabilin, kanina lang, ibutang, o nga mga nubo o mga ilong. Kaya nga naman, wala mangandam. Ang pagpangandam pinunton ni Jesus nga kung kita abot kita nga muat ko bitaw beach mangandam magud kita magdala sa mabida labi na kung dili kita kay pamulamoy
kinahanglan ang pagpangandam kay wala kita masayod sa sakto nga adlaw o sakto nga oras kung ano sa moabot ang Dios. Aduna bitaw sa katurista, mga miyaging adlaw lang nalaglag na siya sa Hong Kong. Wala pa gyud siya mulabang sa kalsada kay nahandog siya kay daghang mga sakyanan. Nagpitpit na siya dapat siya ang hotel sa Oman. Aduna mayo sa taxi na wag break dito padung sa yaha patay dayon. Wala kita masayod unsang adlaw, unsang orasa, o unsang lugar ang nakuhaon sa Dios. Mumitaw nga nagpainomdom sa kanunay ang Ginoo kanato pagpangandam kamo kay wala kang masayod kung kanus ka mabot ang awatan. Wala kang masayod kung kanus ka mabot. Pero kitang tanan nasayod nga siya gayud mabot. Ilugaman pa kani sa usa ka writer ni siya, the best way to prepare for the future is to start doing it now. Ang ato ang ipangandoy musulod kayo sa langit. Pero ang pangutana, ang atong kinabuhi, nagtulo ba kayo sa langit? Buot kita na himong anghel, manunong santos sa panahon na mahuman akong kinabuhi sa kalibutan. Pero ang pangutana, nag-practice ba ta sa mga buhat, sa mga santos, o buhat sa mga anghel sa kalibutan? Sa ako Panginoon, ang giharian sa Dios, abli, alam sa tanan. Isa rin ang requirement, mangandam kita, paingon dito. Amen. Talibog mo yung loob, bago yung kaya ang atong pagko. Nagagawa ko sa Diyos, na mahal na magagawa ko sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, kung ang Jesucristo ang nakabugtong Ginoo nato, nagpanangkot sa lang sa Espiritu Santo, iyan ang ni Maria ang Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilangsang sa krus na matayang bilubo, Nikunsad sa mga minatay sa karong ataw na anhaw, misa ka sa langit o nagaling ko sa tulo sa Diyos na mahal na magkakabong sa tanan. Kita nito balik siya ang pagkaw sa mga huli o sa mga minatay. Nagakuha ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, sa kapitan sa mga santos, sa kapasaylohan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Sa tumang pagsali sa Diyos at pamahigugmaw amahan, kung kita kaniya na lang atong mga pangamuyo, makampo kita, mapuamorong Diyos, dungka ang among mga pag-ampo. Mga simbahan, mamahimong pimaan sa paglaong ni atong kalibutang buwag. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mapuamorong Diyos, dungka ang among mga tanan ng latigong dinhi aron sa pagsaulog sa santos nga Eucharistia, malimahan pinaagi sa pulong sa Dios sa imong makabatong sa himpitan sa kinabuhi. Mag-apo kita sa Ginoo. Mapuamorong Diyos, dungka ang mga pag-ampo. Mga pamilya nga nahimulag tungod sa bisan-usan hinungdan, makasinaping kahupayan sa may upaong kalingban. Mag-apo kita sa Ginoo. Mapuamorong Diyos, mga idaran, ang mga masagito na nanangatos, sa balatian mahupay sa makaalali nga presensya ng Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Mapuamorong Diyos, dungka ang mga pag-ampo. Ngayon pang-isipo na ako sa mga islanong alang kalamot, mga kalamot perfilong hamumot, mabayaw ng atusal para sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Mapuamorong Diyos, dungka ang mga mga mamumong pinaliwanag, gikan ni kinabuhian, makananak na sa langit ng puloy-anan, mag-ampo kita sa Ginoo. Mapuamorong Diyos, dungka ang mga pag-ampo. Langit ng amahan, dungka ang mga pag-ampo, o pasinatia kami sa imong kalumot. Ayaw itugot nga mahimula kami kanimo, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
hibuak kini nga sakramento sa among kaluwasan. Kini among pangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang ginumanaakan ninyo. Ipayawan ninyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahal Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatapos sa pagpakatao kita ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iya pagkabanhaw mihatag siya kanamo kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasakyaw kami sa inyo'y maya at tuyog silang walay puno nga pag-awit. Santos, ikaw o Ginoo ang tuburay sa tanang kasantos. Ipadalangin ang Espiritu ang pagsantos nini mga gasa. Aron mahimo kinilang tanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo. Mipikas sumihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug ningon. Dawatan kini ninyo nga tanan og kanha. Kay kini mao ang akong lawas, nga itugian alam kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug ningon. Dawata kini ug Panginoon kamo tanan di kaniili. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kanini ug alang sa tanan mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay kami giisip na mayan nga matubang ug walagad kanimo. Himuang kami ng mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahimu sa diha sa Espiritu Santo. Hinungtod ay Ginoo mong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahigpit kami diha sa bukma. Uban ni Leo among Papa, ni Jose among Arsobispo sa tanang mga pare. Hinungtod niya sa among mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila ang kanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada sila tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kami tanan. Himo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria minahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton nata sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga dayon, ug ang ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, ihata na kanimo makagahong nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang lumo ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa mahal paggamito ng mga pulo ang itudlo kanako sa ato mga manunubos. aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalin kay kami kanunay sa sala ug mahilayos na ng kasamo. Samtang nagamot kami ng malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo na inungkas sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala kung dili pagsay sa imong simbahan, kung sigo sa imong kabubuton, hatag kami sa imong kalinaw kahayusa. Ikaw mabuhi bahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ana sa kanin. Karon natong ipakita ang timaan sa tupan ng inig-sunay. Sa
Bulahan ang dapit alang sa panghapon sa Ginoo. Iyon ang mga ikaw, imo ang naunang ang araw. O Ginoo, ang pagkalawat ngayong gihatag kanamo, magluwasan ta kanamo sa mga sala, o mag-ampi kanamo nga makanungayon diha sa kahayag sa imong kamatuoran. Kiniyamong pangayo pinabi ni Kristo ang Ginoo. Ang Ginoo na akaniyo. O manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang mga nugangan na tugang Espiritu Santo. Amen.
Thanksgiving Mass for all the graces received and good health offered by Sarah Dor family. Misa pasalamat sa tanang grasyang nadawat sa maayong paglawas offered by Dr. Belen Larua and family. Pamisa sa mga kalan nila Ulrich Bon, Pilahio, Felisa, Emiliano, Generosa, Antonio, Clarita, Chodorica, Gerardo, Joaquin, Estelito, Brian, Resenti, Bernard, Chester, Emalenda, Juan, Enriqueta, Crespulo, Renato, Areston, Eustaquia, Analisa, Bernita, Jose, Marcela, kung sa tanang kalag sa purgatorio, naghalag, Dr. Belen Larua and family. Dugang pamisa. Misa pasalamat sa tanang grasya na dawat ug sa maayong paglawas sa tibuok pamilya offered by Ninius sa family. Pamisa usab sa kalan nila Damaso, Presencia, Tomas, Noel, Alfredo, Romeo, Eugenio, Eduardo, Elmer, Joel, Ray, Mila, o sa tanang kalag sa purgatorio ang naghalad ni Yusa family.
Bata.